Nalabanan kita, Valentina. Ding, ang bato. Tarong aglabay, ding. Nasa na to ron? Naunsa gamay po kay kagngangati ay mura makagbata hungitag lugaw. Daghan nagbato dre ay. Maam guro ni oh. Sulay ko nun eh. Ako na. Mabagod ni ding. Hello black man eh. Siminto oh. Marag maaman ni oh. Darna. Di gyud ding. Aha na to ron. Natulo na ba hinon ako? Ay, Valentina, kadjot lang ha, nangita pa ko sa bato. Sige lang, Darna, take your time. Sige. So, aniya kita karon aron ato mabidjuhan si Darna o si Valentina nga mag-away. Si Darna kay wala pa ka-transform. Murag na siya problema diha. O gusto ba kang makakwarta, pinaagi sa pagdula-dula lang. Tuplukan lang tong link ka na sa kong bayo. Ding, busog na kay ko, ding. Daghan na kay kong nakaong bato, ding. Alangan naman sa ako masigtulon og bato direte. Nyag matulon to na akong tinuod. Unsa may isagit ako, Darno. Wa man gud nimo tarong ngag-itsa god. Mamang guro ni. Darna. Nadi gyud maoding. Naunsa naman eh. Pulis ni, pulis. Naman daw kagubot re. Unsa may gipangitaan nyo diha? Sir? Ay, nangita mi sa bato, sir. Bato? Sa man nga bato? Katubang inigtonlo nimo kay maglupad-lupad na ka. Asa naman to ha? Matay, adik-adik masiguro ng bayanan eh. Sir, unsa man ni sir? Adik-adik ka. Wala man ko gibuhat nga dili maayo. Ha? Lagi na yung bisyo. Sir, ako man ko si Dar. Si Dar? Dar na ka? Kabatin, mugnong? Ah, grabe po ka sir, oy. Ding, dagan ding. Dali, lalong di ka sa presinto. Hoy, ikaw diha. Kauban man eh? Okay, labot na sir.